Adlaw mga binati o minahal kong matalunan. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Magalong. Okay guys, today is Wednesday, uh, August 24, 2022. Ugma po guys, budget hearing or budget call diri sa lungsod sa Matalom. Adto i-held ang budget call sa Canigao Island kung diin ngadto pagasabutan or pagahimuon ang pagsabot-sabot about sa budget diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ako mang hinaot nga adunay teamwork nga mahitabo og pagtinabangay para og alang sa kayuhan sa lungsod. Okay. Nya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga mosanong to gatong mga negosyante nga makakuha sa akong video or sa YouTube. Sa pagkatinuod guys, ang lungsod sa Matalom di pa kumpleto og mga produkto nga mao ni mahitabo ang mga taga Matalom moadto laing lugar para mangumpra instead nga dire sa tong lungsod niya maka-create mag economic cycle guys og dinhira ta mo patronize or mo mangumpra sa tong lungsod kay ang mga tindera mo income niya ang lungsod pod mo income pod maunay murag economic cycle. Okay, nya kadtong ganahan mo soroy sa Matalom Boulevard, welcome tanan nga musuroy ngadto mutan-aw kung unsa kanindot ang ang Matalom Boulevard. Pahibalo sa tanan pod ang atoang mga roads sa mga kabukiran, ongoing ang pagtrabaho. Unya natay bag-ong tourist destination guys, ang magungong spring water to ani mahimutang or to ani dapit sa Barangay Tigbaw, Matalom Liti. Natay tourist attraction ngadto ang bag-o nato nga kwan. Kadtong mosuroy sa Canigao, welcome mo tanan ngadto sa Hituog Cave, welcome po mo bisita sa mo ang Matalom tourist destination. Okay, Iko pipi andam motabang sa ekonomiya sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business dito diri sa mong lungsod. Iko pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panagugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, thank you o happy Wednesday kanatong tanan. Ako naghangyo nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa lungsod o kalambuan sa atong lungsod. Okay? Once again, thank you o God bless kanatong tanan. Sorry na mo ha. Kung musuroy mo sa ato ang Matalom Boulevard, na atay mga kuan ngadto, na atay mga matagay-tagay, na atay balot. Ang balot sa Matalom Boulevard na welcome nga open to ngadto, makapalita ngadto. O ganahan po mo mga red horse or mga bear, mga sanig apple na sad ngadto, na mga chichirya nya nay hotdog. Wala pa lamang ko tempura kay pag adto na og hapon hukdan lagi sa bato. Okay. Balikon ko atong suruyon ang atong Matalom Boulevard. Pwede tang magtagay-tagay o mag-inom-inom nga to. Once again, thank you og kuan August 24, 2022. Ang budget call guys August 25 to 26, 2 days ang mga header sa ato ang lungsod. Mag-budget ko sila. Ako mang hinaot nga adunay panag teamwork sa matag usa niya ang
ang unahon ang gyud ang kayuhan sa tanan og kalambuan sa atong lungsod. Once again, thank you o God bless kay atong tanan.